Kapag laom, mayong buntag kaninyong tanan og happy Sabbath. Ang atong hilisgutan karong Agosto 15, giuluhan og ang iyang pundasyon. Ang atong teksto makita sa Mateo 7:24. Busa bisan kinsa nga magapatalingog niining akong mga pulong ug magatuman niini may sama siya sa usa ka taong but-an nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Kapag laom, matod pa ni Elizabeth, ang California kanunay nga uga. Gawas lang kung ulan. Kung adunay ulan, delikado gayud kaayo nga modahili ang lapok. Ilabi na sa mga dapit nga naapektuhan og mga sunog sa lasang. Og usa ka panahon ni ana, giulan kami og walay hunong sa 14 gayud ka adlaw. Og nahadlok ako nga mabulag kami sa kadaghanan. Kay ang labangan padulong sa amo nga balay mauman lang ang taytayan nga gihimo ibabaw sa suba nga kasagarang walay tubig. Ang tubig sa ilalom sa taytayan mitubo tupong sa karsada. Paghunong sa tanan, nausab gayud ang porma sa yuta didto sa dapit. Apan ang taytayan nagpabilin nga nagbarug tungod sa lig-on nga pundasyon niini. Ang wali sa bungtod nahuman sa sunod-sunod nga panagkalahi. Ang katapusan nagisgot sa duha ka tawo. Ang usa gitawag og maalamon, ang usa gitawag og buang-buang. Silang duha nakadungog sa mga gipamulong ni Hesus sama sa gihimo sa iyang mga tigpaminaw sa iyang wali. Apan ang maalamon lamang nga tawo ang nakadungog sa mga pulong ni Hesus ug mibuhat niini. Ang mga pulong nga kining akong mga pulong sa original nga Grego naghatag og gibug-aton sa pulong nga ako tungod kay anaa kini sa unang bahin sa tudling pulong. Hangyo kini sa pagpaminaw dili lang kinaugalingong opinyon o relihiyoso nga sistema kundi mga pulong ni Hesus. Ang pagpaminaw sa iyang mga pulong sama og pagtukod ibabaw sa bato. Ang taong buang-buang nakadungog sa mga pulong ni Hesus. Apan nagabaliwala kanila nagtukod ibabaw sa balas. Ang uban nga sayop sa paggamit niini nga tikto sa pagsugyot nga si Hesus naghatag og gibug-aton sa mga buhat batok sa pagtuo. Apan kini sila nangalimot nga ang duha ka mga tawo sa sambingay susama nga nagtukod og balay. Ang duha susama nga adunay gibuhat. Apan usa lang ang nagpundasyon sa mga pulong ni Hesus sa iyang balay. Ang mga pulong sa duha susama nga nagpakita sa nag-una nga kalainan. Ang duha ka tawo susama nga nakadungog sa mga pulong ni Hesus. Ang duha ka balay susama nga naigo sa susama nga mga elemento. Ang bugtong kalahian maong pundasyon nga nadayag panahon sa bagyo. Sulod lang sa pila ka minuto ang kusog nga ulan sa Near East makapahimo sa uga nga mga sapa ngadto sa nagbulog nga mga suba. Niini nga sambingay ang maong mga kahimtang mopadayag sa matang sa pundasyon sa balay. Ang balay nga gitukod ibabaw sa bato wala mahugno. Ang gitukod ibabaw sa balas dako ang pagkahugno. Kapag laom, ang pagdungog o pagbaliwala sa mga pulong ni Hesus nagkahulugan og hingpit nga pagkahugno. Ang atong pagpili kasagaran madayag panahon sa kalisdanan, nagdalag walay katapusang mga sangputanan. Pilia ang bato, magampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit, tabangi kami Ginoo ang imong pulong, maoy gamiton namo nga pundasyon sa among pag-alagad. Nga Kristo aron duna kami maayong pundasyon sa among pagtuo. Sa ngalan ni Hesus. Amen.